Og karon mga higala niya ang sumpay ning atong sugilanon. Pader, I am your pader. Ngano ka to man sa akong gisulti, uy? Kinig yung baba, ah? Aray! Asa naman tong akong... Tari naman ito na ako gibutan. Oh, gibalin ito na ako. Diin man ito na ako nabalik butang, ha? Oy, daon sa mga kaping nga nagtuyok man ka. Abi man akong humana kag ilis, oy. Kuan, nangita ko sa akong sapatos. Murag di na naman ito na ako gibutang o nabalhin ba ito na ako. Ay, ito ara o, dool sa pultahan. Naunsa baya di siya. Aw, kamuha nga nalimot man ko nga diha dito na ako gibutang. Pagdali nag-ilis, Ping. Kay gipaabot na kakaron sa imong mga kauban. Tingalig biyaan na hinuon kanila. Dili na noon ka kaduaw ni Padre. Lagi. Mag-ilis na ko. Aray na ko, Ping! Pag-amping, Ping! Oh. Ay, naunsa man ko. Kikulbaan man kong kalit. Agpason baka na ko Piping, no? O di na lang padayonon og kuyog sa pagduaw ni Padre. Pero, nganong ako man sad siyang didan? Ay, dili ko padaid eh. Poong pang Piping, gitintal na sad ko. Unsa man ang gipatong sa lingkuranan? Uy! Jesus Maria Josep Maria Santissima! Brief? Uy, patay! Wa makasulob og brief si Piping! Mentag nagmata na si Padre ng adto na to, no? Kaya uban na ba? Huwag ay makakita niya kay di man pasudlon sa ICU. Kung saan may di pasudlon? Nagtungtungod na di pasudlon. Di ba? Luyab ng pader, eh. Ay, maulian lagi doon taon siya. Maulian lagi doon ta. Gioperahan mong giday siya, no? Lagi. Mabitaw nga, kulba pag yung kayo, kay wa pa may kasiguruan. Nagkumagod na siya. Kulbaan sa gumayo. Nga ano man yun, eh. Di naman masabtan ang akong pamati rum nga panahon na. Kuya, ngilom lagi ka. Kuan, piyong-piyong lang ko kay nindot ikatog kay aircon ang sakyanan. Sige. Magtabi na mi, kuya. Sige, way problema. Bisag, magsinagitay pa mo diya. Nawag ito eh. Gitugnaw kong sugod da. Binang akong for adults only. Nung murag kini may unang gitugnaw. Gitugnaw siya. Nung sa kanin siya. Tempa. Ang maod yung gitugnaw ni siya kay ang kabugnaw sa aircon milusot sa sid-sid sa akong karsunis. Lahos diretso sa babaw. Pero tempa. Anong bilahos magdiretso nga? Hala. Wako'y brief. Kita ba doon? Ano ba kuya? Kuan, nagdamgo kog bitin nga gitugnaw. Ngayon na. Nagdamburas, kuya Piping, kuya driver. Didaman. Haskalay.
Abot kita ko tang buhi. Biha tong dagaan na eh. Shh! Itong saba, oy, hospital ni. Okay ra ka, kuya? Lipo-lipong eh. Unsa ganito yung room ni Father? Ay, siyo mo ko to. Ang mga utana sa ta. Ha? Sige, sige. Pangutana sa mo kay mulingkod sa ako. Sige, kuya. Sige, look. Lingkod mong uban diri oh. Kanahan tang Rivera gipalupad maskinan. Imbis naglae padaan ang gibati ko kay way happy nang akong ay piyong sa ko gamay be. Ay, mama, padre, oh. Uy, masama. Hindi gawa sa doon. Hindi gawa sa doon. Uy, Ito na lang ta. Kuya, third floor ko na ang ICU. Pero di lang ta sa baon. di ko ta magsabagot. Bitaw, di ta magsaba. Ato na. Asa na bitang elevator? Taon sa ko. Kakulbaan magkugalit. Diyos ko, maluoy ka. Ayaw ito pasagdi ang akong anak. Manawagon ako sa bantay. May nang siguro ko. Ay, salamat kay wala din hitabo. Og nanaday dito ang laing grupo sa mga parokiyano ni Father James. Dali-dali ko lang human ang akong lakaw. Aron makabalik ko dayon. Og ako pa silang maabtan. Di mo gid dito katan-o ni Father. Lagi ko no kasod ang dili tagtungod. Inagya nga tagtungod ka. Noon sa kadya, Imo naming anak-anak si Father. maabtan panunta sa ngina, makasabaan pa ta. Bitaw sad kuya sa. Striktohon ba ito si Madam? Striktahon. Bitaw. Wadi ka makakita niya kuya? Wag yun. Katunay na ito siya. Kuan, natay may magtungwa ako. Gilantan man siguro ko ato o naunsab ako. Basta kay naglib ko atong panahon na. Mo ba? Nya, human ina ni padre. Wasa day itubag ng bantay. Kuan, waton lang nato ang inahan ni Pader. May gipalit raman kuno to. Mabalik ra gyud kuno to dayon. Manuroy na lang una ta. Ki, Anam kita syudad. Di na ko tas dool. Balik na ta dayon. ki. Tuloy ka. Katong na paliton, pamalit na lang mo. Katong, parehas na ako. Window shopping lang. Lako sa tako yun na. Di lang ko. Unsa? Wabitas ng milagring. Ulit tao kagkaroon kuya. Yo. Di lang ko. Dinhibitaw ko gikan na tong miyaging sumana. Sige. Kami na lang kuya. Ato na ta na. Wait, talong. Di dito magsaboy. Ki. Musuroy mo sa gidunta ko, pero di lang ko kailain kay pamation nga kung purol nga naglaws-laws lang hangin. Panuhuto niya niya akong gitaguan. Humanadyo ko. Magdali ko balik sa ospital. Ay, muhapit sa day ko palitong pagkaon para sa mga bisita. Ay, last time ra ba? Wala ba ko makapakaon? Karon, ako na silang pagkaon, bisag snacks lang. Ay, muhapit na ako sa bekina sa atbang. Madam! Oh,
Uy, Mga alalay ming Father James, madam. oo. Nakanumdum ko nimo. Og niya, sad. Mamauli na mo? Di pa madam, oy. Nanglakaw lang ko nami kay wa man ka. Kay muslan sa namong higayon nga ni aming syudad. Okay. Mausad. Sige. Panuroy na mo. Pabuto na mo na ako sa ospital. Mabalik man ko dito. Oh, narami kauban nga napabili nito, madam. Mao ba? Ang amo sa Kristan Mayor nga senyor na. Mismo jud. Mao ba? Sige. Panuroy lang una mo. Kamo lang una istorya ni Kuya Piping, madam, ha? Oh, Sorry ta. Ha, sorry ito na. No. Madam, kita lang niya ta. sige. Mupalit ako pan sa atbang. Ay, pastilan, Ginoo. Naunsa man ko, uy. Wa magyud ni muhunong ang akong kulba. Unsa man day kahay nahitabo ni Piping. Nahibaw-an kaha siya nga wa siya makabrief. Ang ako lag nahibaw-an gid tingali siya unya gikataw-an. Ay, kaluoy sad sa akong bana, oy. Ngano man sang wa man siya makasulob. Aw time pa. Ngano bang wa man ko manawag niya nga do naman day ko'y load. Ay, takdan ako sa ango-ango ini. Kay unra ba ko da? Ay makandapit ang CR din eh. Ay, lain na gusto kong ibati, oy. Lupig pa may gisilutan ini. Di ra ba ko kataro og lihok-lihok kay mo gilok. Kanahan biya ni pagkabutanga, oy. Uy, si Milagro. Hello, Greng. Ay, hello, Ping. Naunsa naman ka diha? Natigayon ra ka? Wa man ka makasulob sa imong hapin, oy. Mao lagi. Gusti pa ita. Wala ko gisilutan. Ay, gipanog na taon ni nga akong kumpare. Ay, kuanggol, magong kagod. Nganong nalimot man sa taon kag sulob? Ay, lang kong katao eh. Kay ikaw ba ay nakaingon na ini? Imo magkong gipadali-dali. Nalimtan na noon akong pinaka-importanting butang. Oo niya. Wa man kahilaing nahibaw. Awa nun. Okay ra na, oy. Oo niya, Ping. Kumusta naman? Nagkahimamat na ginmus inahan ni Padre. Nakakita ka na gyud niya. Wapa oy. Wapa man siya diri pagabot na mo. May gipalit pa kuno. Unya ang ako sang mga kauban, tuwa na nuroy. Ako rin ay bilin rin. Oy, nikuyog na lang unta kanila aron magpalit na lang pug kag brief diha, Ping. Oo, day no. Wasa ko makahuna-huna da. Nahala sige, lakaw, pagpalit aron dili na panuhoto na imong kumpare diha. Oo, sige. Babay na kay mulakaw ko. Pero musiar pa ko kay murag mubuto na kong pantog. Oy. Lingaw lagi kayo ka nang. Oy, Lida. Wa pa ko mabuang ha. Tingalig, magduda ka diha kay ako rabayang usa. Grabe sa magduda nang uy. Doon na mo yung mga higayon god nga magkatawa ta bisan kita ng usa. Ay, si Kuya Piping ni mo, maoy akong gikatawan. Bag-ora man gud mi nag-istorya. Ako man siyang gitawagan. Tuan na sila sa syudad nang? Tuan na sa ospital? Ay, oo. Unsa din nahitabo nang? Ako na lang ihonghong ni mo ha. Sige.
salamat. Nakaluwas sa gyud ang akong kumpare. Pero lain lagi mamati o nga ayahay kayo eh. Mura matagak. Pastilan, gyud taon nga no gyud taon eh. Ay, asa kay Doldool din sa ospital nga magkapalit tag brief da. Ayo lagi. Kaming nako. Oh,